Nagtawag. Ako ang number. Sila gani, tuto. Ako naman, anay naman. Ano na lang ba? Mami ka, mag-abri mo. Ano ba yung pangalan? Tawag sa amo. Ako na. Pinapin mo? Ang pangalan. Huwag dito. Bakit? Ano? Nagtawag. Ay, hindi pa number. Ako ang number. Pangalan. Dito. Ako naman, anay naman. Ano na lang bayad? Mas may nag-order dira sa mga Happy birthday, Mom. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay nakaba? Nasilayan ko ang ganda, Happy birthday. puso ko ay nabalita. Wow, batang-bata. At ika'y Nag-expect ka, ma'am, na may mag-abot? Ano lang, friend. Naman sila. Wala na yung ganda. Wala. Ma'am, ang sender na to, hindi man siya magpaila sa amura. Secret lang daw. Tapos, ang iyong message sa imuha is, happy birthday. Mag-help na daw permi. Tapos, ang permi from your friend daw. Baka may balaan ka, kamano ka na? idea. Nakaiya. Okay. Tapos, sige padala sa inyo na po kayo nga, Philippine. Tapos na ay mga foods. Hindi, ang sa imong ano ma'am, message niyo po sa iya ha. Lutang. Kuan ka na. Hindi ma'am, kayo makita niya. Thank you kung nana ko yung idea pero salamat. Ako nag-expect. Hello. Sana all. Lutang ko ay promise. Sabi na akong friend ako to. Salamat. Okay. Kantahan ka na ako ma'am. Oh, happy birthday. Ang bagay sa ako. Okay naman boy. Ay, picture sa Happy birthday to you. Make a wish and Happy blow your candle. birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. And let's Yay! Happy birthday!
nag-ano, mali mo lang na. Maghanda ko, pero murag ka nang napulaan ko sa kung ano. Handa din niya. So, what if, dili lang sa simple lang isip. Ala, oy. Ma'am, ang atong sender, ma'am, nag-effort din siya, ma'am, para mapamdan kag sorpresa. So, sa ato pa, super special ka sa iya, ha? Ingon niya, galing sa isang kaibigan lang daw, pero dili mo kumutuon nga friend lang, kay lalo na ka. So, si sender, very sweet. Gusto gud niya ipaabot sa imong birthday karon ang iyang siguro love. Last message, ma'am. Kuan, salamat. Bali, appreciate jud ako sobra. Wala ko lang expect kay ngayon niyang buhato. Okay. Salamat, thank you. Oo. Camping po ka permi. Kabalo na ka na. Wow. Okay, sir. In behalf of Sweet Joy Will of Surprise, nagapasalamat mi nga napaabot na mo kay ma'am bisag pwede na mo pangita nabot na sige kanto ma'am nabot ni dito sumod tumoy. Okay, at least nakitaan jud na mo ka sa Sorry, wakas. ma'am. Okay lang. Happy mi nga nami diri karon sa imong 29 po. 29th birthday. Hope nga good health lang permi ma'am. Thank you, ma'am. Happy ma'am. birthday. Ay, ma'am. Thank you. Thank you. Kanina mo sa coffee di fair kaya wala mo masisir no.